Gikapkapan sa pulis kining usa ka lalaking suspect human mapalitan og illegal nga droga sa drug buy-bust operation. Nakuha sa iyang bulsa ang kaha sa sigarilyo. Giablihan sa pulis ang kaha ug dinhi nakita ang gituohang shabu. Gihimo ang transaksyon sa illegal nga droga sa Purok 10, Christian Village, Barangay Aplaya, Digo City, bandang alas 4:32 kagahapon sa hapon, Mayo 7. Diin ang operasyon gipanguluhan sa CDEO, Intel Unit, PDEA, PIDEG, PDEO nga gipanguluhan ni Police Captain Diosdado Niones II. Giilas sa mga pulis ang suspect nga si Nasruddin Mata Matangkoy, 37 anyos, taga Barangay Zone 2, Digo City, nga gikonsiderang street-level individual sa illegal nga droga. 5 ka mga sachets ang tanang nasignit ug napalit sa mga pulis nga gibana-bana ang 16,650 pesos ang kantidad. Napriso na ang suspect sa Digo City Police Station nga mag-atubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.